Duha ka adlaw na lang sugato na ang bagong tuig busa ang mga tambalanan sa Dakbayan Sugbo andam na sa pag-atiman sa mga mabiktima sa pabuto. Usa na niini ang Cebu City Medical Center nga nangandam na sa ilang mga gamit ug galing adunay malandig sa ilang tambalanan. Lakip sa gitutukan ang sagad nga balatian nga posibleng mutumaw tungod sa naghinubrang pagkaon. Aniya ang report. Ang emergency room sa Cebu City Medical Center ang magsilbing trauma center din adunay mini operating room nga gitagana alang sa mga mabiktima sa pabuto. Nakaandam na ang kama ug ang mga hiraminta sulod sa lawak ug ang mga medical personnel. Tanaw nato unsa nga klase nga samad kung angay batahion or unsa pa nga pwede nga procedure. So kani siya mo ni atong minor set no na atay lidocaine atong local anesthesia na gamiton kung kinahanglan gyud tahion. Pabiling ubos sa Code White ang Cebu City Medical Center subay sa lagda sa Department of Health. Nagpasabot kini alerto ang tanang mga medical personnel sa pag-atiman sa nakinahanglan sa ilang serbisyo. Sa miaging Pasko, tulo ang nabutahan og firecrackers nga nalandig sa CCMC. Hinoon mga minor injuries lang. Sa Central Visayas, nakatala og napulo ka mga firecracker-related injuries. Wa hinooy na igo sa saag nga bala. Number one, ang safety good sa kada usa, no? So, likay lang gyud ta aning pabuto. Gawa sa mga firecracker-related incidents, gipangandaman usab sa CCMC ang posibleng pagtumaw sa balatian sang putanan sa nang hinubrang pagkaon sa mga mantikaon o parat nga mga putahi. Busa hugot nga pahimangno sa mga doktor sa katawhan nga likayan ang sobra sa pagkaon. Kini bisan og adunay mga gitumar nga maintenance medicine maghinay-hinay gihapon. With regards sa high blood, no? Una kaning paglabad sa ulo, no? Mga pagbinhod sa tangkugo, kamot. So natay mga ingana nga na experience. So dili ta mag doktor na lang sa balay. So naagyo ang mga ospital ready karon. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.